Pahibaw unta mo ani mga kalangano kaning pag-vlog-vlog sa mga kalangga kaning YouTuber ta. Di kung saan lagi mahuna-hunaan mga kalangga. Unya ato lang ko anon mga kalangga, di na nato problema mga kalangga ug di na sila mutanaw. Problema na nila. Kadi ug di sila mutanaw problema kadako ging problemahan nila mga kalangga. Muna mga kalangga, muni mga kalangga. Na. Ako ni siyang gipalitan og usab og washing mga kalangga, tanawang washing usab mga kalangga. Ang iyang trabaho na kani washing kato washing. Ang iyong plano kay mag-collection og washing niya, mag-collection og relo, papay relo didto. Ta. Muna kalangga ako ni siyang gipalitan di mo mungutan ngano, akong gipalitan og daghang washing kay may nang dili maluya ba. Dili maluya og linabhan kay daghan man siya labhonon mga kalangga. Kani siya kay automatic siya. Kay kato kay kuan man to siya. Tuyok-tuyok ra. Kali siya automatic. Ako ni siyang kuan mga washing mga kalangga kay may nang limpyo kay ni siya sinina. Iniksul oban niya mga kalangga di pa ginigdantang minuto hukaso na. Na. Basta na yung mga bata bitaw mga kalangga. Now, tungod sa bata mga kalangga, iniksul ob nimo, ana mag-ilis na. Nya inubanan pud sa atong buutan nga anak, turay. Muna siya mga kalangga. Kusog na magbuling-buling. Magisingin nagduha og kuan. Muna